Wow! Lollipop! Wow! Saan ni? Lollipop? Kaon taglulipap. Dagonan. Uy, Grace, no. Dagon Ayaw ni tanan. Ayaw. No, magkuha lang ta. Kupo na rin ako ni. Ayaw. Kaya ako may kuya, ako'y mupanit. Sige da, panitin mi. Pani ako. Kahit man. Pani. Kana ko color violet. Hindi mo ha? Kau tani? Wow, color green. Wow. Asa man ang Ano ako ha? Muna mo ha? Kanang violet ako ha? Violet mo ha? Grace, lami kayo, Grace. Lami kay keyboard to. Sige, kita na po natin Grace. Sorry na siya. Color lagi na siya orange. Lahi lagi ako color. Wow. Malami kayo no? Lami. Paano? Mahal na. Sige daw, lami kayo Grace. Pink lagi na yung mga babae, mano. Lami tingali na, Grace, no. Pink yun, babae, mano. Ay, maampayo ani. Magtanom ta tulo ka buok. Sige. Kini mo isa. Imo haning isa. Ako aning isa. Sige. Tara na. Bagya lang. Uy, mong gulo. Duraan. Dari na po itan. Tama-tama jud nga magulan na ron kay Gani. tama-tama man magtanom kay nagulan man. Managani. Tara naman ako ha. Iugsok ni. Iugsok. Tanom na inyo ha. Oh. Magna. Ugma na lang nato na balikod kay tan-aw na to basin ug mudaghan, basin mamunga. Sige. Ina ta uli. Ulit na ta. Kung tanahon, basi niyo mga na to atong tanong. Atong tanong. Tara. Uy! Tanawa! Pila ka bukin mo ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13. Ako ka mo! 13 na po na po. Wow! Ay! Nabali ang dilit, Chelsea. Nabali ang dilit. Dili na ninyo harvest, tara na kay ulan na. Ako na yung kuya, boy.